ang usa ka produkto makaon man or bisan unsa doon na ginay tatak sa naghimo ni ana. Ngano man aron matrace kung kinsa ang original nga nagbuhat, aron kung dunay depekto adto nato iuli sa nagbuhat. Lingiyay mong tupad ing na unsay nakatatak anang imong naong. Kinsay nagbuhat nimo. Matod pa sa Book of Genesis, we are created in the image and likeness of God. Gibuhata sa kasamahan o larawan sa Ginoo. Muna kining atong naong, kining atong kinabuhi gitatakan sa naong sa Ginoo. Kanang kwarta kinsa man ang naong napatik diha. Naong sa naghimos kwarta sa gobyerno. Mao na si Jesus aron dili siya mahimong kontra sa gobyerno o kaha maluibon sa Ginoo, ingon siya ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo katong gitatakan nya ihatag sa gobyerno sa emperador ang iyasad sa emperador katong gitatakan katong gipirmahan sa gobyerno. Kanang inyong yuta kinsay ni pirmahan na para mainyong yuta? Gobyerno. Kanang inyong balay kinsay ni pirmahan na para matukod inyong balay? Gobyerno. Kanang inyong sakyanan kinsay ni pirmahan na para makadagan na siya? Gobyerno. Ihatag na tanan sa gobyerno. Sige. Unsa may lungtad ani sa atong kaluwasan. Sa unang pagbasa, ang Ginoo mipili ni Ciro, hari sa Assyria, aron maoy mo giya, maoy mo patukod pagbalik sa gingharian sa Israel. Pero kini si Ciro dili ni Israelita, dili magtotoo. Munang niingon ang Ginoo, ako kang himuong hari bisan wa kakailan ako. Nga naman, nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Ciro nga public-centered. Dili self-centered, public-centered. Ang gustos Ginoo di ay aron ang atong lawas o ang atong kalag nga iyang hinimo munindot sa iyang mga mata, gamito nato kini sa pag-alagad sa katilingban, sama anang pagbayad og buhis. Kay kanang pagbayad og buhis para manas katilingban. Ingkaw niya pa dirang simbahan wa man lagi pabayrag buhis kay gidawat man sa atong gobyerno nga kining simbahan is charitable institution. Tanan nga charitable institution way bayad ngadto sa gobyerno kay nagatiman man sa giatiman sa gobyerno nga mao ang katawhan. Mao na dihay lungtad. So meaning ang simbahan ug ang gobyerno bisag ingnon tana nga separation of state and church, pero pulos ni nangalagad sa publiko. Kay ang church public servant, ang gobyerno public servant. Lingiyay mong tupad ing na public servant ka or public enemy number 1. Lingia ba? Mao na kung atong tan-awon ang mga tao nga duol sa kasing-kasing sa Ginoo, mulambo gina. Nya kinsa may mulambo nga mga tao kanang nagsigig alagad sa katilingban. Kinsa may mga tao nga mga lusno ang kinabuhi kanang gasigig alagad sa ilang kaugalingon ginamit ang katilingban, mga hakog, mga hangol, mga mapahimuslanon, mga corrupt.
Oh. Karon lingaw kay atong mga kandidato, kandidata nang-apply aron mahimong mga barangay servants, public servants. Ako lang panghinaot ninyong mga kandidato, kandidata, dili unta mo self-centered. May untag community-centered yun mo. Sa inyong paminaw sa nanagan karon, pulos ba sila community-centered or self-centered? Mailhana, iniglingkod na nila. Nga naman, munindot gid ng community, iniglingkod aning mga public-centered nga mga servants, masimbahan man o maggobyerno. Kung ang gobyerno, public servants gyud, nya public-centered, dili self-centered, munindot gid ng publiko. Kung ang pari, public servant, parish-centered, diocese-centered, dili self-centered, munindot ginang mga parokya, munindot ginang archdiocese, munindot ginang simbahan. Pero mahimo na ganing self-centered ang mga pari o ang mga government officials, mukaga gina ang atong katilingban. Maggubat gina ang atong katilingban. Mag-ilaid gid na kalisod ang atong katilingban, mahugaw gid na kaayo ang atong katilingban. Kung ninyong tutok-tutok ay mauna yung mga gauge mo na ingos Kristo ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo, pasabot ang atong lawas, ang atong kalag kinahanglan angayan at tubangan sa Ginoo. Kanusa man ta maangayan sa atubangan sa Ginoo, sama ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, niingon siya, hinumdumi ninyo giunsa na mo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Public safety, public welfare. Si San Vicente Ferrer for public welfare, si San Lorenzo Ruiz nagpakamatay for public welfare. San Isidro Labrador, sila si San Roque nagantos namatay for public welfare. Kumusta man din sa atong simbahan? Public welfare by atong concern or pari welfare? Unsa man? Parish welfare or pari welfare? Bahala na mo diha. Mailhana ninyo. Kasi nakaadto og mga nasod nga mga first class, sama ng mga Japan, Amerika, uban pa diha, Singapore, taas kamot. O man sa demoy adto-adto, no? O man sa god mo ikapliti. Ako, kaadto kog Amerika, kaadto sa ko og Singapore, nakaagi sa ko og Japan. Gamay ra mga nasod akong naadtoan, kay di man kay kulaagan. Pero ang usas akong naatrakan ang nasod sa Singapore. It's one of the smallest countries in Asia or in the world mga tingali. Murag 1/5 ra sa Cebu province ang iyang area. Kaya ang area nato diri murag mga 4,900 square kilometers. Ang iya dito 700 ra kapin square kilometers. Unya tourist destination ang Singapore. Pilay ilang population dito? Mga almost 6,000 ang population. Nya mag-average sa ang ilang turista og mga 5 to 10,000 ang moadto. So na sila sa mga dol-dool ibutang ta mo average ang tao dito maglibot-libot 10,000 10 million. Ana mga 10 million maglibot-libot sa ilang nasod nga gamay kaayo 1/5 ras ato. Pero pag adto namo wa gyoy traffic. Ang ilang karsada puparihar sa kadagko sa tong karsada wa gyoy traffic.
Ay konyog tutuki. Ikaduha, purting limpyuha gyud. Purting limpyuha. Ang ilang nasod puno sa kahoy, bisan diha sa syudad purting kahoy. Forested city, forested nation. Pero wa gyoy daghang mga sagbot dias kilid, mga basura imong makitaan, purting limpyuha. Pwede kag muhigda sa karsada. Dali lang sa kang maligsan kay daghang man sakyanan. Ikatulo, ang ilang mga CRs na public CR kay hapit 100 meters away na sa CR, wa gyud tingali na sakit dito kidney stone. Purting CR, pagkalimpyuha sa ilang public CRs. Pwede kag adto na lang kamukaon og paniudto dito, purtig yung limpyuha. Tan-awan ning atong mga lugar dinis ato, purting trapika. Di ba? Unya, tan-awang atong palibot, purting hugawa, basura pa'y imo gadahili, gipang decorate pas mga kahoy, ipang sabong na mga plastic. Tan-awang ato mga public CRs, grabe, di mas-spelling. Una, dinis atong parokya, at least naningkamot ko, wala tingitas kumingking sa akong gisgutan, pero at least limpyo ta dinhi, no? Atong CR, kumusta man? Very good. Atong mga simbahan din ni sulod, limpyo. Lingkuranan, nindot. Ang naong spari, nindot. Hugaw. Na siya. Kaning atong tanang gibuhat, aron ta mahigugmas community. Mao na, kining pagpamaligya na tog slots, this is for the community. Ang atong holy pads para na sa National Retreat for Priests. Pila na may atong halin karon, ilhana nato ang mga community centered, no? Ang atong holy pads na halina na og 69,823 slots. Pakpak. Gamay na lay kuwang 30,177. Palitan ninyo karon. Kanang inyong kwarta ibalik na sa publiko. Palita ang holy pads. Di na para inyo kay di na madaang atos langit, no? Palit mo holy pads. Nya natay 30 slot challenge sa holy pads. Tag 3,000 pesos, nakadawat na po tag 790 ka 30 slot challenge. Pakpak yapon. Ang ato sang investment slot, katong DSAP, para aning ato dinhing pagpalit sa yuta, aning kilid, nagbaligya ta nag 140 ka slots, nga tag 500,000 per slot, atong gibutangan og 25% nga interest rate per annum. Ang atong halin in a form of pledges niabot na og 84 slots. Pakpak. Naapay 56 slots nga available. Palitan ninyo kamong naay mga 500,000. Palitan ninyo kay haron mahurot na ni. Unya sa 84 pledges, 84 slots nga pledges, natay nadawat nga actual cash nga 63 slots. 21 slots na lang or 21 slots nga pledges ang wapa marimit ngan hinato. Yesterday or atong Friday, atong Friday, naka-partial na tadiha o 24 million. Pakpak. Nanay, gipirmahan nga conditional deed of sale. Lipay mo, kana palit pa mo slots, aron mahurot kini siya. Nya, guman diha, magtukod tag kulumbari, para na nato tanan,
Nya ang income sad nato anang kulumbari mutuyok ra sad na para sa pagpa-develop sa atong parokya, sa atong archdiocese o sa atong LGU. Di ta magtigom og kwarta, ato nang gastuon for public welfare and public services. Mao na kay gisugo man tas Ginoo, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo, ang makapahimot sa Ginoo kung gamito nato ang tanan nga iyang hinatag, lawas, kalag, abilidad o kining tanang grasya para sa public welfare, public development, public justice, public safety. Una, salamat kay ninyo aning tanan. Nya kay ako mag-birthday man ko karong November 24 ug makaabot pa ko sa isinta naman ko karong November 24. Nya ingon sila mao man kuno nay usas mga pinakanindot nga edad. Gusto nako nga ma-highlight ang akong pagka-61 kay basig di na ko kaabot og 61. Saman nalipay mong mag-birthday ko? Mao na ako'y duha ka damgo nga kun inyo ning kuyugan malipay gyud ko. Una, i-highlight na ko ang 60. Gusto kong manghatag og 5 kilo packed rice ngadto sa 60 katag 60 dinhi sa atong pamilya. Sa mga kabos nga pamilya dinhi sa atong parokya. 60 katag 60. Sa ato pa 60 times 60 equals Made mo ka maong mo multiply. Pila? 3,600. So labing minus manghatag kog 5 kilo packed rice ngadto sa mga 3,600 ka mga pobre kayo nga pamilya sa atong parokya o kaha pipila outside sa atong parokya. Mo nay una. Ikaduha, gusto kong mutabang nga maarang-arang ang puy-anan sa labing kabos nga mga tao or pamilya dinhi sa atong parokya nga mga 60 sa kalabing kabos. At least man lang matarong-tarong ilang atop o bongbong o kaha salog nga higdaanan. 60 sad kabuok. Mura mamugwa malipay aning akong tumong. Kay ako nang pasalamat nga niabot kog 60. Ako ning gikwinta-kwinta tanan moabot nig mga 4 million ang magasto. Muna mag-special slot ta. 40,000 ka slots nga tag 100. 40,000. Ang title CTU. Crescenciano Tabernal Ubod. CTU. Mao na akong abbreviation, Crescenciano Tabernal Ubod. Pero ang meaning ani Christ Transforming Union. Christ Transforming Union. Kanusa man na mahitabo ang Transforming Union nga nahitabo nilang San Vicente, nilang St. Francis o guban pa, our union with the poorest of the poor. Matod pa ni Jesus, whatever you do to the least of my brethren, you do it to me. Muna ka ng 3,600 ka mga 5 kilo packed rice, ipanghatag ko na sa tanang mga labing kabos. O kana sang 60 ka mga ayuhonon nga balay para sa mga labing kabos. Kung inyo kong tabangan, ana, congratulations. So, the slot is open now. Nya, tanaw na to, mamalit ba mo? O nya kay 6 mangyapon, naasad tay 60 slot challenge para sa akong sitiyo nga slot. 60 slot challenge. Pasabot, tag 6,000 kada challenge. Awa, di ba gadoko-doko naman yun. Ay ayo. Aw, nara niyo, wa sa mo abot. Aw kanarang mo abot mo akong ipanghatag. Dili matuman ang akong 60.
Ana. Pero daghan sang moabot, congratulations. Og nay masobra-sobra na ating itay party-party din pero di na ko anak concern na ng party-party. Anang mag-celebrate pa ko din my best celebration kung matuman na akong 60, 60, 60. Kung matuman na, lipay na ko, bahala gawa na celebration diha, wala na ng program-program, mga tugta, human, ngawa na lang na, basta nagmaya ang mga kasing-kasing sa mga gimahal sa Ginoo, ang mga labing kabus sa atong katilingban din his parokya. Tabangan ko ninyo, thank you. Di mo mutabang, padayon ragyapong kong mahigugman ninyo. Sana all. Nyaisan mo ka, limot pagsuporta sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod, no? Suportahi gini ninyo, kay ato sa ning ihatag yapon sa poorest of the poor, ang income nato ani. Muna mga igsuon, manghinaot ta, nga mahimo gitang makatuman sa sugo ni Kristo. Ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo, nga mao nga atong pagkamaalagaron o pagkaway sala, o ihatag sa kalibutan ang iyas kalibutan, nga mao ang atong pagpaambit sa tanang grasya ni ining kalibutana. Dili ang tanang bala atong ipaambit aron mga matay ang atong silingan, ang mga bomba mo atong ipaambit aron mga lusno nang ipang trabaho mga infrastructure sa atong katilingban. Dili na mo atong ipaambit, kay iya na siyawa ang ipaambit nato, gugma, hustisya o kaangayan. Manindog na ta.